Brother Rodolfo. Hello. Okay, go. Hello, Pastor. No, imo panahon. Mangutana lang ko niya, Pastor, bayan na ng kuan ba? Kanang pagbautismo bitaw. Okay? Kapila man pwede mabautismohan day ang tao, Pastor? Actually, usara ka klase ang bautismo, pero pwede ma-rebaptize ang tao. Okay? Atong basahon na sa buhat, no? Naay rebaptism din sa Biblia. Og kana siya nga rebaptism igsuon, naghisgot na siya kay atong tanawon din igsuon, no? Wala ko masayop. Kining buhat 19 man tingali ni. Okay? Og si Pablo miingon si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini sila ginabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang kamot ang espiritu mikonsad nagbautismo. Pero kung sibugan nato sa bersikulo 2 ug 3, rebaptize ni siya. 2. Huwag siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo kamo? O sila miingon kanila, wala. Wala manggani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. O siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa nga pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. So kay nabautismoan day sila, sa panahon sa bautismo ni Juan, unya kay wa man siya nahibalos ka maturan tong panahon na wagi sa kabalo nga naaday Espiritu Santo. So ang gibuhat ni Pablo gibautismuhan siya 4. Niada na ni 4. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkanungog niini sila gipang bautismuhan. So sa ato pa giribaptize sila. So adunay rebaptize igsuon. Pwede kaduha. Pwede sad katulo kung meron niya nga bautismo ikaduha, wa niya masabti o baka doon na siya yung mga kalapasan nga grabe ken nga nahimo. Follow up Igson. Salamat, Pastor. Salamat. Okay. Kay dagan salamat usab Igson sa imo nga pagpanawag, no? Basig na confuse sa giingon dinis Biblia ang kasulatan nga one Lord, one faith, one baptism. Wala na mag-ingon Igson nga kanang gitawag usa ka Ginoo, usa ka pagto, usa ka bautismo, wa mag-ingon nga kausa ra bautismohan. Pag ingog usa ka bautismo meaning usa ra ka klase ang bautismo ug kana nga bautismo pinaagi sa paghumol sa tubig kay ang word nga bautismo gikan sa Greek word nga baptizo. Kung imong tan-awon ang kahulugan na nasa Griego to immerse, no? Meaning ihulom gyud siya. So dagan salamat sa imong pagpanawag diha gikan sa Riyadh, no? Pwede usab kung naamos laing nasod, pwede sad mo manawag diri, no? Aron matagaan nato og kuan.